We are the Pineapple Family! Good morning! Monday na! It's time for school! Ang dayo pang practice naman na ibutang. Hindi na, dira. Dito sa likod ng zipper, balaho. Dira mo ibutang tanan. Hindi na si daddy mo mag-kadto to. Masugat na lang gid sa imo, ha? Right. Aduwi, ha? O, pang close ang ang zipper. Alam yun. Butang na nanay tumbler mo sa sulod ng bag. Dali, Para nga isa lang tanan ka bit-bito ay nabit-biton sa guwa. Yes! Okay na na O, ilak na. Wait na lang kita, Wait na lang kita sa sugat mo. Ara na guro, doy. Nakatato. It's time to go. Monday na. Bye, doy. Just listen, ha? Pasugat kami kay GJ pero wala pagsiga. Taling siga, para nga ma-capture kong kasiga nga dapit. Sugat kami, puli man kami dayon. Dulong na. Kita yung guys ang sunset sa likod, Lami, no? Ang nani oras per minute siya nga puli. Most of the time, dulong na. Ari na siya. Good evening na, my love. Dali lang kay daddy. Anay nga. Okay. Good evening, my love. Hindi ka nakita, no? Kiss mommy na. May online review siya. Nung siya kasabad sa iya, amo na mag-review o mag-face to face ka, ha? Saling sa kay balaan niya ng mga answer. Mandam ka lang sa actual niya exam. Oh, no! It's Tuesday and it's time to go to school. Naka-PE uniform mo. Love pa. Bye-bye. Bye-bye. Ay, ha? Tanan, Doy, ha? Doy, i-rate mo akong reminders, please. Bye. Kabakay mo diya 3 for 100 na donuts pa sa Zucker. Kay early pa ni, masugat na kami tani kay GJ sa school. Galing early pa. Kapit na kami sa terminal kay mangita tani kami fishballs. Wala man kakita fishballs. Ang nakita na, sarado man. Daddy, tinapay na lang. Ay. Wala pagyapon kasi pero may gimbutang na sila mga Christmas decors. Gaano silang mga decorations. Tira-tira pa to sa yaho. Wala pa yung nakapoy. Pululi na yung iba niya nga upod. Siya to pa yaho. Nakita yun na ang araw. Ano siya? Tira-tira pa siya. Mga things siya tani complete lang kay kagapon. Nabilin iyang extra shirt. Ambot ko nakita niya. Kompleto yung damit. Nakita yung Ito siya. Siya gula to rin. Charan. Kompleto na, May palangging. Doy, complete na tanan gamit mo. Check be. Ang tanan niya mga mga bayo mo, PE uniform. Ang kagapon. Wednesday. Why na? Ako niya. Close na, Bye-bye. Hi, guys! Hindi ka na iya, pilas nagakiang-kiang na ho. Bye, guys! Hi guys, we are early today. 4 pa lang. Kay si Doy hindi anay naman kapapraktisun sa basketball kaya pilas ng hubag. Oh, no! Nagkakas ang scabs bala. Tapos, syempre kung sa tuhod nagkahinat-hinat, di samtang gahinat-hinat na siya kung gahulag siya, ga-irritate pagid, di dugay pagid magpali. Nagalala, iya nga pilas. Hindi nang bala siya namon mo nga, hindi na mag-training. Ano ko no to? Wala nga si Toby, nag-upod. Hindi siya siguro yung Hambal na daan naman kagabi sa iya, pamatyagan mo imo pilas, kay basi kung maglalain na. Hindi siya na mag-training. Kaya Practice siya? Pagbuhay na nag-ilis na siya? Buhay iya pilas, kamusta? Ay, dahil mo man Japon, Malaman to, Malaman? Nabalang ko na si coach ko. Pwede ko siya na practice si Dowe. Eh, iya pilas abi dugay mag-ayo kaya sa tuhod. Maliw, okay lang. Ay, nung ginambal mo. Nabalang ko na sa pagwaya.
Pagpuro si Coach. Sabi ko, mapuli na kami tayo. Kay Kugato na sa ambot sa bata. Na love din, kidabing basketball niya. Pero di ba nagamba sa nga, hindi na lang ko guro mag-practice, mami. Di ang palanggidad na mo. Tsupla si daddy kay Coach. Sinta na sa hindi mag-practice. Tunto, ganyan ang duwi yan. Wala kita. Ano ato? Ang concern is ang iya nga pilas ka ni papalion yung isang duwa lang tani ka adlaw danay nga hindi mo practice okay na naguro dayon hembot na bata ayaw naman ata bulong-bulong pero ang taong ko karon kay kur after sa iya nga practice karon kag hindi gidya manami ya boss hindi ki siya na mag-practice na gidya libot-libot na kami din ni Daddy sa Rogay sale ilang chicken. Si Dewey, patay bula. Kami, patay oras. Ay, salamat. Ara na sa ho? Wala lang pilas iya nga tuhod ho? Ay, ano nang pilas mo da? Ay, mala naman gali. Sus. Okay na? Be? Karon taon ta na karon kay do nadula na gid ang duwa ang pakit na gid ha. Ay ko nagpakit ah. Pero nakuha lang. Stick lang po sa Pero naman siya pantalon mo wala. Ayun. Tubig lang na. Sabi mo. Pagkuha ko sa amin dagdagang kayat ba? Mambasa na yung principal yun. Si Nanay Brenda nalagdag sa parking. May pa ano niya ng timpyo niya? Coach na istorya ako na dong. Coach, hindi na pwede si Dewey mag-basketball siya pilas coach kahawa no. Pag wala ka pali. Pagka-gain. Ano nga mangil pa. Kaya naupla na ang main part eh. Pwede na ako magpapent-pent. Wala gidya gabat chagya. Kasi libalo ng uniform. Dahil lang. Hindi kita ano. Nami na may mga designs. Libot. Libot din si Daddy para nga mabidyohan ko ang Pueblo de Panay. Nan. Okay na, pwede na ito magpuli. Pagpuli na tayo. Nan. Oh, wow! Okay. Te, Dewey nga man nag-basketball ka. Ang bal mo kagina gani yung umami, hindi na lang kuguro Hindi na kakas ng main part eh. Wapo kaya yan. Kami, Approach ko pa si coach kaya hindi na kami anay ko basketball kasi Friday na lang kami yung basket. Gali, pagkakita ko masugat no siya, aran may trolley na sa kami naka-jersey. wala dyan, hindi dyan ka pugong yan. Why na sana huya mo kay namian na sana yan mag-practice mo. Hey guys, so tapos na kami sa iyang mga assignments. Ari kali ang ako nga pinahampan nga pilas yaho nga unang tawan yung man bala kaya nag-ano siya pero humayo lang gani kay daw nagmala ng kilid kay kagabi nakakaskit ina ang iya nga mga scabs hindi why si Daddy kabalo nga ang extra clothes siya kahapon nara pa sa bagya kundi ni Daddy puli na kami kay inakag why wa is na mister ka bal mo hindi ka mag-practice kag Dewey Baling kaya balik gani nag-change iya mind. Basi yung mag-change yung mind mo. No, ina. Dako saya. Oh no! Pag malana ni kay Beto day na ho yung butang. Kalmo siptin, hasig mo na magpali pero nagabas sa abi. Kaya nagpakit mo. Good morning. Good morning. It is, subong? Wednesday. Thursday na. Okay, iya nga pilas. Hindi ko lang pagpakita kay Kalaw ay tulokon. The volcano. Ano? The volcano. Na, pag-communicate ka nga daan, mayo kay Daddy kung ma-practice ka o hindi. Hindi, paano ako mag-communicate? Subong na, balon mo. Kasi yan na, sa mga Joshua. Sa Joshua. Ilang gid pa pamalon paniho. Ano kay gambal na ginita sigo ng ligo para hindi magbasa ang imo
Sigon gad. Buwas ah. Buwas ah. Sigon na sigon. Sayidit na sayisuhe. Ay. Sakit. Ha? No, ay nang sapatos? Bago naman eh. Okay. Ang volcano, nag-erupt na. So, Thursday, nakadasig sang inadlaw. Hindi dugay-dugay Pagpamati ka sa teacher, ha? Para nga, magkuhan ka mo. Ay ka nga daan ka advanced study. Hindi ka na daan ka ba kung ano inyong lesson. Dapat ikaw na dihambal sa akon. Kung ano inyong lesson, para i-review mo lang dayon. Tapos kung may assignment, obra lang ikaw ng obra. Wala na yung dalawan mo. Uwi. Uwi ka ba kay daddy ho? Wala ka ng bag. Ibuta lang daan daddy. Prepare lang da. Ilan pang bag yung blue? Ano? But? Kwarto ya guro? Hindi magkiang-kiang. Hindi lang pagpadut. Isa mo pantalon. Doy? Bye. So, good afternoon na everyone. And, dugay-dugay malana ako nilaban kinami ang tiyempo. Anyways, ari ang akon ulubrahon. Si daddy na din nagpang sa loob. Nagpang map. In prep yun na ang salog. Area. Dahil lang pala. In prep yun ang area nga ini. Kagina. Ginmapan niya. Ginpaniligan. Kayang kapod. Nag-trigger sa akon yung allergy. And here, ang akon ulubrahon for today's video. Wow, for today's video. Dili ako abi ma-put up sang Christmas tree. Usually, diri gid man nga area or dito nga area. So, I think last year dira or diri. I don't know. Basta diri ko subong ma-set up sa among Christmas tree. And, tamad ako mag-video or tamad na ako mag-vlog. I-magic ko na lang ni Guro ay. No? In 3, 2, 1. Magic. Wala pa. Na lang. 1, 2, 3, point. Naman. Snap. In the snap of my fingers. Pari na siya. Magic. Wala pa. Nag-stand pa lang ang Christmas tree. Tada! Magic no. Tapos na ang Christmas tree. Lipay na ni si Dewey karon kay hambalya mami na ano na yaton house wala gid biskan Christmas lights ya. Christmas na wa gid decorations. So, here it is na doy. Ano nami man ang Christmas tree. Ano nami man. Bye pa. Happy tanay si daddy da sa baligyan kay mabaka na lang siya panakot para sa sabaw namon tomorrow or pochero nga baboy para tomorrow kag para nga diretso na kami dayon hindi na kami maghapit dira ako kay kung magpuli bala kami diri nga area traffic na nidi magpabalik para diretso na lang kami diyan puli tapos na sa bakal ay na si daddy. Sa likod. Manakot lang 220 na ya. Magulang gid sigaw mga stars guys. So 5:30 gid kali nagasigaw na di ho. Timingan na gid. Ay meng. Wala na guro ginagawa. Pasiga kay may mga na sugaan na ho. Last na oh. Hello, ikaw ka notice, ali ka na gali. Oo, training. Wala ya? Tingnan mo. Tani, nagpa-chat ka kay teacher sa amon. Ay ko po niya. Tani, dala ko ang laptop. Nilipat to sa ato laptop. Ay, oo, gali. Ay, Ito sa'yo, subo. te, ano ka mo sa computer science? Music mo lang. Music mo lang. Job. Okay. Te, kabalo ka man to. Obrahon mo karon ha? Hindi na. Ha? O bahay mo ba yung ari mo extra t-shirt to? Good morning! It's Friday! Thank God it's Friday!
Tulong naman siya Pilas. Ay parang infect. Nang electric panan para da siguro malaki after paligo gabasa dayon. Ready na iya things. Ready to go. Huwag pang iya sugat. Iya dulong. Una siya subong siya sa dulong. Para kiss na kami. Bye-bye. Kaya mo? Bugat ba? Tanan na. Tanan. May Christmas decor natin niya. Ano? Wow! Door. Bye-bye! Ano, Christmas tree. Nice. Bye dong. Hi guys. Diba kami ni Daddy parang kami kaya wala pa man sa out nila. Dowi. So, libot-libot lang kami anay. Det tidak. Bye. Hari ko sa Watsons, saan ka na buy may moisturizer kay ubos na din. Hindi compare ko sa grocery. Mas cheaper there 1 peso. Alright na akong baby. Hipos lang. Saman. Hipos lang. Hipos lang naman. Hipos lang. May ice cream siya. Hipos lang. May ice cream. Wala kang practice. Wala man electives. Kaya man nag-ice cream ka. Training. Kaya nag-ginano ka lang sa electives. Larong Pinoy. Larong Pinoy ka. Bueno, nag-join ka mo sa Larong Pinoy. Okay. Wala ka nag-ilis? Change mo nga change mo nga bayo danay na. Yung mga extra clothes. Ito kay Daddy, gali Ito kay Daddy, iyang mga gamit to. Ilisa kasi mo extra clothes ulit. So, papuli na kami. And, tingala naman, dinatapan. Di kay diri-gali ang concert ni Sarah sa, ano to, December? Para sa Sinadya sa Halaran. Di na mapuno gini mo. Sarah to 30. Sarah Hieronimo. Papi, walang patlapad na tiyo. Puno-puno naman eh. Kita naman kagina sa Facebook o muna di galing area. Ayaw nagigurong Pilas eh. Why na kaswell ko na? Yung tani may stain siya. Largo ko. Walang taon-taon Pilas mo karoon naman. Wala naman. Wala nang siya ya. Bibis ka maglain pa matchad niya. Waay ni siya ya. Basta hampang ha. Hampang gini ya. Para kapit pa ka basketball. Waay na sa may ginabatchad. Stop over kami kay mabakal kami isang fruits. Fruits kami kay parang healthy. Dahil no. Tapos sabaw. Pochero amon nga sudan later. So very healthy sabaw. Sabaw kami usually kung gabi. Kay si Dewey ho. Puro malaman ng iya nga ginakaon kung udto. So dapat sa may fruits and then sabaw. Diba? Dinner time. Namit ang luto ni Daddy nga puchero. Hindi na sa Doy! Tingnan na, ma-vlog pa ko tani. Init-init ho. Siya daw ako gagida ko. Good morning, it's Saturday. And imbis nga ma-vlog na ko katani, bala kayo nag-basket sa dao, nag-untat siya. Pero iya nga gamit. That's my trick sa'yo, guys. Small ball and small ring. What? Wow. Sis. Amo na exercise kay wala sila sa training subong. Good day everyone. Amo lang na ang amon update for today, Saturday. Guys, we are here na in Pueblo.
Kaya ma-eat na lang kami diri sa Cake Story. Ayun na. Again, my favorite na din itong wilang at buttered chicken. Oh. Okay. Tapos naman practice sa choir. Okay, nandito tamagin. May menu doon. Doy. Pink Christmas tree. Uy, wala pa gani ka-eat. That's it. Good morning and happy December, everyone! Ngayon ay na, Doy. December 1 na. Merry Christmas na again. Lapit na lang. Doy na, anay. And nasa November, no? And kagapon sa November, December 1 na ta. And my eyes are puffy. Oh, no! Because, aside sa mag-ubog tao, dugi na allergy kaya ako ya. Kagabi pa. Nag-inom na ako sa cetirizine gani. Ambot? Ano na? That's my problem. Ang weather nga daw, nag-aulan, init. Pero gina-cold compress ko sa nag-ayo-ayo man siya ko ni cold compress. Ay, nako. Simba kami subong. Kama ko gani kung hindi siya mag-ayo daw, hindi na lang ko anay magsimba kay do kasi maglalabala. Siyempre sa allergy, ma-expose na naman sa gawa. But daw okay man daw, hindi man siya halata nga nagahabok akon mata. No? Naka-practice mo kung daan choir kagabi tapos hindi ko man lang maano. Let's have coffee first, then maligo na kami dayon. That's it. So, lang ito ka pala ang part diri sa Jollibee. Subong, ako, yan o palad ko na yun.